Ania na ang mga dagkong balita sa Balitang Bisdak karong Martes. Putol nga tiil sa tao nga nakuykuyan sa landfill sa Talisay City, gipaimbestigahan. DOH-7 muhatag og tambal og artificial leg sa batang naputlan og tiil nunod sa impeksyon. Bayranan sa kuryente sa mga konsumidor sa Visayan Electric mukunhod. O golden retriever nga nangita siyang Valentina patok sa social media. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Luan Merondina. Department of Health mipasusi sa putol nga tiil nga gilabay sa landfill sa Talisay City. Hinuon nakigalayo na ang Talisay City Police sa mga tambalanan kung asa gikan ang putol nga tiil. Ang report ni Femari Dumabo. Nabulabog ang mga manguykuya ug basura sa landfill sa barangay Tapuldak Bayan sa Talisay. Human sila nakaukab og karton nga gisudlan sa putol nga tiil sa tao pasado 2:00 sa hapon nitong Pebrero 12. Sila na ang nagpaibaw sa mga opisyal sa barangay ug giparespondihan sa kapulisan. Wala man makadawat og opisyal nga reklamo ang Regulation, Licensing and Enforcement Division sa Department of Health sa Region 7. Apan gitataw ni Dr. Anisa Patindol, ang Division Chief, nga susihon nila kini. Moto proprio kining buhaton sa ilang buhatan aron masayran kun kinsa ang nagpasagad og labay sa putol nga tiil. Nahibaw-an nga sagad maghimo nini ang mga tambalanan. Gitataw ni Patindol nga delikado sa panlawas sa tao ang mga pinutol nga parte sa lawas sa tao. Kay giisip kini nga usa sa mga infectious waste. We will conduct a motu proprio because ang severity sa kanang nakita is need gyud siya nga mag-conduct gyud mi og investigation, mag-initiate gyud ang Department of Health og investigation bisan pag walay complainant. Rest assured on that. And then as to that, we have proper disposal of waste na mukuha ang hospital nga a third party to handle the infectious waste. Kung mapamatud-an nila nga ang ospital ang naglabay sa putol nga tiil, mahimo nila kining kasuhan. Nipaygayon usab og kagulingong investigasyon ng Talisay City Police human nga sila og ang scene of the crime operatives ang daling miresponde niini. Matod sa Talisay City Police nga nakigalayon sila sa tambalanan kung asa kinigikan ang pinutol nga tiil. Og nasayran sa Talisay City Police nga aduna kunoy miscommunication tali sa garbage collector og sa tambalanan. Giklaro nga gitunga ngadto sa duha ang waste material sa tambalanan, ang general waste og pathological waste, sama sa putol nga tiil og mga injections ug uban pa. Gingong naapil pagkolekta sa garbage collector sa general waste ang pathological waste, din lakip ang putol nga tiil. Giklaro sab matud pa sa tambalanan nga adunay gyud sila waste service provider nga mukuha sa mga pathological waste. Ang putol nga tiil gibalik sa Talisay City Police ngadto sa ospital alang sa insakto nga paghipos niini. Obadi Cleofer Lumaya Gogrod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Sa laing balita, gawa sa legal assistance aron kahatagan og hustisya ang pagkaputol sa wang tiil sa 6 anyos nga batang lalaki sa Toledo City, ang amahan sa bata nga si Daryl Sam Quimada nanawagan usab og tabang pinansyal alang sa nagpadayon pa nga pagpatambal sa iyang anak. Atol siyang pagduaw sa buhatan sa DOH-7 gahapon sa buntag alang sa pagduso og reklamo. Batok sa tambalanan sa Toledo City, iya usab gipahibaw nga nagkinahanglan pa sila og daghang tambal alang sa bata. Samtang nagpaalim pa kini. Misad ang DOH-7 nga muhatag og pipila ka tambal ug ipaagi kini nga mahatagan usab og artificial leg ang bata. Pangu sa PhilToda, Confederation of Lapu-Lapu City Tricycle Operators and Drivers Association, nanawagan ngadto sa mga pasahero nga kung adunay bati nga kasinatian o reklamo bato kanila, ipaabot kini sa ilang buhatan aron maresolba, inay ipaagi sa social media. Ani ang report. Sa post sa usa ka netizen niadtong Pebrero 6, iyang giasoy ang kasagmuyo ug kabalaka nunod sa kasinatian sa iyang anak nga misakay og tricycle gikan sa MTC aron magpahatod sa ilang balay sa Barangay Basak. Sa iyang post, giingong gipaninglan ang iyang anak og pakyaw nga pliti sa tricycle driver. Apan kay pamlitira sa minimum ang dala niyang kwarta, gipangayuan niya ang driver og contact number aron iya kining kontakon ug hatagan sa gibungat niini nga plitihan. Apan dihang gikuha sa iyang anak ang cellphone aron i-save ang number sa tricycle driver, kalit niining gilabni ang cellphone ug miingon nga wa koy salig nimo ug milahos padagan ang tricycle. Nunod sa maong post, gisubay ang body number sa tricycle ug na-impound kini. Apan matod ni Sixto Tumulak Jr.,
Pango sa PhilToda nga sa ilang investigasyon, way kamatuuran ang post sa usa ka netizen. Ang ilang driver pa mismo ang nabiktima kay ang batanong pasahero wa mo pliti. Ultima ang testimony sa anak o sa inahan, di wa magkadimao. Kaya according sa anak, nawa yang cellphone, habilin sa tricycle. Pero ang post sa iyang inahan, gisnatch ang cellphone. Nasagmuyo usab ang PhilToda sa mga pong nga gigamit sa post di inapatik nga dili na di ay safe kay daw nag-generalize kini sa tanang mga tricycle driver sa dakbayan. Gani gipakita si PhilToda ang kopya sa pinirmahang kasabutan tali sa naasoy tricycle driver ug sa tinun-ang pasahero diin misaad ang tricycle driver nga mutabang pinaagi sa pagpaniid ug makisayod sa kaubang mga tricycle driver. Wala ang driver ug operator sa tricycle dihang gibisita namo ang PhilToda. Samtang giangkon ni tumulak, wa sila magkaatubang sa inahan ug sa anak nga mireklamo kay wa man mutubag dihang gipadad-an niya kini og mensahe. Subay niini, nanawagan ang PhilToda sa mga pasahero nga ipadangat sa ilang buhatan ang reklamo batok sa mga abusadong tricycle driver, mga butang nga nahabilin sa tricycle ug uban pa inay ipaagi sa social media. Kay naa ang PhilToda, andam nga mo tabang, mo assist, kay nga naman usako sa gisaligan sa atog bayor para pag-disiplina, pag-organisa, no? Paghatag og kanang mayong giya sa mga drivers. Wa mutubag ang netizen dihang gikuhaan unta siyang habig o gitangtang na usab ang post niini. Samtang gipahibaw usab sa Pango sa Basgon-Toda kon basak gunob Tricycle Operators and Drivers Association nga did-an nilang makapamasahero sud sa usa ka tuig ang mga tricycle drivers nga nakadunggab ug nadunggaban sukad niadtong Pebrero 14. Na-discharge na usab sa tambalanan ang tricycle driver nga nadunggaban. Samtang nakapiyansa na niadtong Pebrero 11 ang nanunggab nga tricycle driver. Sa ilang gibuhat nga sa laod, krimen man god. Usa po siya nga murag kanang makamatngon po uban namo nga mga tuda ba. Nga di day maayo nga maghimot sa laod sa atong grupo. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Meronhina, Balitang Bisdak. Lalaking gituang sabog sa illegal nga drogas misulod sa usa ka panimay sa usa ka subdivision sa Barangay Lawaan 1 sa Dakbayan sa Talisay ug giingong misuway pagputlo sa iyang kinabuhi niadtong Domingo sa gabii. Tungod niini gisikop siya sa kapulisan. Naila kini sa alias nga Richard, 38 anyos, taga Purok Santan, Barangay Tinubdan sa lungsod sa San Fernando. Sa investigasyon nasuta sa kapulisan nga nagsakay siya og motorsiklo ug milahos pagsud sa usa ka subdivision nga nakapakugang sa gwardiya. Natumba ang gimaneho niyang motorsiklo, mibarog ug milahos pagsud sa usa ka balay ug migawas ug misud na usab sa laing balay. Misaka pa sa rooftop ang lalaki ug nagpatabang kay aduna kunoy gusto mupatay kaniya. Giingong misway pa kini paghigot sa iyang liog. Maayo na lang kay naabtan siya sa mga sakop sa SWAT ug naluwas gikan sa tinguha niyang pagpakamatay. Gida siya sa tambalanan aron mahiling. Giangkon sa dinakpan nga nakagamit siya og gidiling drogas. Porsigido ang tag-iya sa panimay nga iyang nasudlan nga pasakaan kini og kasong trespass to dwelling ug alarm and scandal batok kaniya. Good thing na naabutan pa nila itong si alias Richard na muntik na itong magpakamatay. May mga cable siya nakita doon sa 4th floor ng bahay, doon sa subdivision. Ito yung ikuan niya sa lieg niya sana. So, good thing maagap yung ating mga responding team, yung SWAT natin. So, nirescue nila itong suspect na to. Nasa stable situation na siya. Mandawi City Persons with Disabilities Office may patuman og mga lakang aron makalikay niining mga binuang sa paggamit sa mga peke nga PWD IDs. Ang live report ni Nico Sereno. Nick? Yes, may sa ubang mga bahin sa nasod naghitak kining paggamit sa peke nga mga PWD IDs aron kuno nga maka-avail sa mga diskwento mga benepisyo bisan kun dili mismo PWD. Alauna pa sa hapon ang ilang aktibidad, apan buntag pa lang nag-abot-abot na ang mga PWDs sa Mandawi Sports Complex alang sa schedule sa distribution sa ilang financial assistance gikan sa Dakbayan. Ang madawat 4,000 pesos o katunga sa ilang 8,000 nga tinuig nga assistance. Si Edgardo Ramada usa sa sayong nga naabot.
napangutana namo siya kabahin sa paggamit sa iyang PWD ID. Aminado siya nga sagad sa mga establishmento sama-sama kan-anan mo honor man sab ni ini ug muhatag sa mandated nga 20% nga diskwento. Apan duna kunoy ubang ginagmayng patigayon nga dili. Dapin dito kanang mga Sidewalk lang. oo, mga sidewalk kanang na yung magkaon mga mahao panood to panyapo na nabili na pagkaon ba di sa mo uwer. Ikaw kasabot ra bukana or mas mayo ang Masabutan po ko ana kay inoon sakto sa iyang ingon tag nga kagmera. Nakaparenew na si Edgardo sa iyang Mandawi PWD ID kundiin na-reflect na ang iyang PWD ID number o QR code. Nadyo na siya code. Napo na siya kuan po sa palisi sa presidente sa Banilad. Matud sa head sa Mandawi Persons with Disability Affairs Office, ang mga cards nga gi-issue karon sa ilang opisina nagbato na sa QR code ug ID number. Ang ID number ma-verify usab sa online database sa DOH. Usa sa ato ang gihimo nga kana pag kuana PBC na sa ato ang ID unya na ay QR code. Nya ang ato pong mga persons with disability once ma-register sa atong office, ato po na sila i-registered online, no? Register nato online una sa tanan para maka-avail. Sa ubang mga bahin sa nasod, labi na sa kauluhan, misibaw ang giingong paggamit sa mga peke nga PWD IDs. Matud ni Humantok, kinsa mausab ang Regional Federation President sa mga PWDs, wala hinoy natala nga report ni ini sa Mandawi. Gi-abuse po na uban na maligya og ID, bisag dili persons with disability makuha og ID. Unya karon nya kanang naapoy uban nga mga lugar nga kana ganing ang establishment kanang moingon dayon nga kay pagtan-aw ang ilaha diya ang ID wala ma-registered online. Kung kahinumduman may doon na inquiry nga napahigayon kabahin ning maong mga binuang sa paggamit sa mga peke nga PWD IDs kini ang gustong mahunong sa lain-laing bahin sa nasod aron nga katugyong deserving nga mahatagan ning maong benepisyo ma-qualify mo ay makabaton ni ini. May Daghang salamat, Nico Sereno. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Good news alang sa mga konsumidor sa Visayan Electric kay ang bayranan sa kuryente ning Pebrero hangtod sa Marso muminos. Ang report ni Femari Dumabo. Usa kini si Stella Mendoza sa Barangay Lahog, Dakbayan sa Sugbo sa mga konsumidor nga malipayon og mapasalamaton kaayo man masayod nga minos ang bayranan sa makonsumo nilang kuryente sugod karong buwan na hangtod sa Marso. Sa meging tuig dili mo minos sa 9,000 pesos ang bayranan sa ilang kuryente matag buwan sa giibangang balay o sa tindahan. Sa nangaging buwan, mius-us ang nabayaran nilang kuryente nga may kantidad sa 8,000 pesos. Dako nagang tabang kay syempre pag mudako ba pud amo ang kuryente dili kay magdagdag ba pud si zero bayan o additional kay syempre dapat mo cooperate pud ka sa tag-iya. Sa pag-us-us karon sa bayranan sa kuryente sa Pebrero ug Marso, mas maubos na usab ang ilang bayranan. Kini human gipahibaw sa Visayan Electric Company nga 13 sentimos matag kilowatt-hour ang pagminos sa matag residential consumers kun 11 pesos og 13 sentimos ang mabayaran itandi sa miaging buwan nga 11 pesos og 26 sentimos. Alang sa mga konsumidor nga makagamit og 200 kilowatt-hours matag buwan, maminusan og 26 pesos ang ilang bayranan. Kinanglan na ay murag additional standby power bitaw sa transmission para dili bitaw ta magkulang sa power supply. So muna nga nitaas siya, but niubos man ang WESM. So nabawi ra, ipa-refund na tong gi-kolekta para sa regulatory reset experts cost. Gimandato na sa ERC nga magkolekta mi ana, but ningon man sila nga ipa-refund na lang og ipahunong na ang pag kolekta. So naatay gi-refund nga 11 centavos per kilowatt hour.
Ug bisan pa sa pag-uso sa rate sa kuryente, awhag sa Visayan Electric nga mas maayo gihapon ang pagdaginot sa paggamit sa kuryente. Sama na lang nila ni Stella nga imbis freezer, kining inverter nga refrigerator na lang ang gigamit sa tindahan. I-unplug gid ninyo ma. I-unplug. Murag okay, delikado ba pod og no kanang di unplug kay utakay ba mga mag-circuit ana. Ang mudako jud kuryente kanang mga ref nga dili inverter nga na kadalasan niya kanang mga freezer gani nga na kusog kay mukaon niya mo tong gikuha gani dili ang freezer kay kusog kay mukaon ng kuryente. Like TV, no? TV. Nakasaksak siya, naka-plug siya, pero nagsiga pagyapon tong red, di ba? Kay naka-standby mode siya. Kana nagkonsumo gyapon na siya kuryente. Although gamay ra, but kung tapok-tapok ko nimo ang TV, ang stereo, ang electric fan, ang mga chargers, gagmay nga mga load, pero ni konsumo gyapon na siya og gagmay pud nga kuryente. Ang atong tawag ana phantom loads. Oba ni Cleofer Lumaya, Gogrod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak. Lapu-Lapu City Hospital midasig sa mga adunay reklamo o baka sugyot kalabot sa kasinatian niini sulod sa hospital ug sa mga hospital staff sa pagbisita sa ilang patient satisfaction office nga nahimutang sa ground floor at bang sa Medical Records Department. Ang maong panawagan gipost sa social media page sa Tambalanan kagahapon ug giuluhan nila kini og kasinatian mo paminawon ko. Sa maong post ilang gipasalig nga suportado nila ang bukas ug mahinungarong pagpadayag. Sa susamang post, giawhag sa tagduma sa Tambalanan ang publiko nga likayan ang pag-post sa social media batok sa mga kawani ug staff sa Tambalanan gamit ang mga po nga mapasipadon. Ilang gipasalig nga moabag sila aron masiguro nga mahatag ang labing maayong serbisyo sa mga pasyente. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa hospital administrator kabahin sa ilang post apan wa pa kini giluwatang pamahayag. Samtang gipahibaw sa 18 anyos nga pasyente sa Tambalanan kinsa nagpost sa social media sa nakalabay mga semana may tungod sa mga sakit nga pong nga nadawat niya gikan sa ubigayni nga mipaanak kaniya nga ugmang adlaw gikatakdang mag-atubang ang iyang inahan ug ang ubigayni. Pagreklamo og election offense sa mga gikwestiyon nga mga botante sa Mandaue City, ipadayon yun aron masiguro nga ang mga makabutar karong eleksyon, mga residente gyud sa Dakbayan. Ang report ni Nico Sereno. Nakafile na sa ilang appeal sa korte ang kampo sa petitioner nga buot unta nga magpa-exclude o mapatangtang ang kapin sa 200 ka mga botante gikan sa listahan para karong Mayo. Kahinumduman, gidismiss sa MTCC ang petisyon o gimando nga ipabilin ang mga pangan sa voters list. Gi-challenge sa kampo sa kanhi ABC President ang maong mga botante. Ang appeal giduso sa Regional Trial Court. RTC file, then the ruling of the RTC will be final and executory. Meaning, the ruling of the appellate court, which the RTC is final and executory, the only remedy remaining therefore is certiorari. Samtang gidugang sa ilang abogado, gawa sa petition for exclusion, ihinayon nila ang pag-file og election offense sa maong mga tao. Posibleng mas daghan pagani ang mareklamo niini, mas labaw pa sa kapin 200 sa exclusion. Agig mensahe kuno sa mga mubutar karong Mayo, apan dili gyud residente. Pahinumdum ni NTC kanila ang gipirmahan sa COMELEC registration under oath o gipanumpaan nila ang kamatuuran niini. We are working on it. Like I said, usara ng exclusion. The petition for exclusion is just one of the many available action that we are preparing. Kung makalusot man gani sa exclusion na atong election offense. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Dili lang di ay ang mga tao ang single karon ug nangita og kauban sa kinabuhi ni ining Heartsman. Apan lakip na ang mga iro. Sama na lang ni ining 6 anyos nga golden retriever nga naila sa pangang butter. Makita sa video nga naglakaw-lakaw kini bitbit ang iyang basket ug red heart balloons. Daw andam na nga musud sa commitment si Butter aron iya nang makitaan ang iyang Valentina. Gawas kang Butter nangita usab ang iyang igsuon nga si Peanut nga usa ka labrador ug Valentina.
Take note, aduna kini pagtugot sa ilang fur moms. Matod sa ilang fur mom nga si Rose nga tuyo lang unta niyang ma-update sa mga activities sa iyang mga fur baby. Apan wa magdahom nga maila sa social media. Anaa si Rose sa Singapore na narbaho isip sped teacher samtang ang iyang kapikas ang nag-atiman sa ilang fur baby boys. Ang video ni Butter kauban ni Peanut nga nagsuri-suri sa park niani na og kapin sa 75,000 views ug gatusan ka mga shares ug comments. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Representante sa nagkadayang sektor sa Katilingban sama sa religious sector, academe, health ug uban pa nagkatapok gahapon alang sa subling paglusad sa kontratikas. Ilang gipahibaw nga voluntaryo silang mitanyag sa ilang serbisyo aron sa pagbantay sa kasagrado sa mga boto ug pag-edukar sa mga botante sa angayan nilang butaran. Usa nila kini kaadbokasiya alang sa limpyo, matinud-anon ug patas nga May 2025 election. Matod ni Reverend Raimundo Gilaugan, tigpamaba sa kontratikas nga atol sa eleksyon, musalmot sila isip watchdog o magbantay ug pagdokumento kung way kagubot ug way mga tikas. Mupahigayon usab sila og voters education diin mo bisita sila sa mga sityo pagpakita kanila kinsa ang mga gustong magpapili nga angayang butaran ug ang tinguha nga wadon yun ang political dynasty. Gawa sa mga kahugpungan ubos sa simbahang Katoliko, misalmot usab ang mga representante sa mga protestante. This is ecumenical kay giingon man nato nga dili ra ni trabaho sa usa ka simbahan kundi trabaho sa tanang iglesia nga may pagmahal sa iyang nasod. And we welcome everyone labi na katong atong mga IT expert kay sila gyud maoy makatabang niini. Lapu-Lapu City pabiling anaa sa green category kung luwas ug malinawon base sa gipagawas nga assessment atol sa tigom sa Lapu-Lapu City Joint Security Control Center kagahapon. Matod ni Attorney Anjanette Lamban, election officer sa COMELEC Lapu-Lapu City, nga di gyud malikayan nga may mga pasumbingay ug pagpanaod sa magkaatbang nga mga kandidato pinaagi sa social media. Apan sa mga gilatid nga parameter sa COMELEC ug sa kapulisan sa pag-ila sa kaluwas sa usa ka dapit, samtang naghinangat ang eleksyon 2025, wa malakip ang Lapu-Lapu City sa mga areas of concern. Samtang sukad gisugdan ang pagpatuman sa COMELEC gun ban niadtong Enero 12, way ni usa ka armas ang nasakmit atol sa checkpoint sa Lapu-Lapu City. May unom hinuon ka mga armas nga nasakmit apan atol kini sa mga police operations. Sa intelligence nga atong gitamdan para maghimota sa atong category, peaceful ang Lapu-Lapu. So that's why we have that green. Naka-file na og motion for reconsideration ang mga empleyado sa Mandaue City nga gisuspenso sa ombudsman. Gumikan sa gikwestiyon sa aksyon sa bakanting luna sa Barangay Paknaan nga gireklamo sa nagpailang tag-iya. Apan gibarugan sa dakbayan ang luna nga iya sa syudad ug ang gihimong lakang alang sa kaayuhan sa tanan. Kahinumduman gipahamtangan ang 26 ka mga tawo og 9-month suspension tungod sa pagkwestiyon sa otoridad sa mga gipatuman sa clearing. Matud sa usa sa nangu sa operasyon nga lakip sa nasuspenso si Attorney Julius Intisig, miduso sila og supplemental motion for reconsideration. Kundiin gihimong basihan sab ang order sa korte ni adtong 2023 kundiin giila ang mga laka nga gihimo sa syudad sa maong luna. This court finds that the alleged acts sought to be restrained were performed by the city government of Mandaue. Clearly, we were merely acting as agents. The principal, like I said, is the city of Mandaue. Pagbaligya og buhi o processed nga mga butete gidili na sa syudad sa Mandaue. Atol sa gipahigayong sesyon sa City Council, gipasar ang resolusyon nga magdili sa pagpamaligya, pag-distribute ug pag-trade sa hilaw, labas o processed nga puffer fish sa Mandaue. Gibase kini sa resolusyon sa Fisheries Administrative Order niadtong 2014 sa Department of Agriculture ug Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kun BFAR. Giawhag ang mga local government units nga mutuman ni ining maong palisiya. Mao nga giduso kini sa Mandaue alang sab sa kaluwasan sa mga tawo aron malikay sa toxins nga mugna sa maong isda.
Usa sa mga kalihukan atol sa week-long nga pagsaulog sa Charter Day anniversary sa Cebu City mao ang Pet Day nga gihimo niining adlaw Pebrero 18. Gitanyag ang mga libreng bakuna, ligate, kapon ug uban pang serbisyo alang sa mga kahayupan, ilabi na sa mga iroong iring. Gihimo kini sa Plaza Subo at ubangang bahin sa Cebu City Hall diin mihatag sa ilang serbisyo ang mga kawani sa Department of Veterinary Medicine and Fisheries. Aduna usay mga libreng bitamina. Usa sa gihingusgan sa DBMF mao ang pag-atiman sa mga iroong iring nga sagad makita sa kadalanan. Sa kalihukan aduna usab sila gilusad nga Adopt a Dog program. Samtang gihingusgan sa usab ang kampanya Batok Rabies. Sa talaan sa Cebu City DBMF mitala na sila og 4 ka mga kaso sa rabies. Duha niini mga roaming dog o mga latagaw nga iro. Ug ang duha mga binuhi nga iro. Pasprayhan ang iro aron kung pananglitan katong iro nga gidakop namo na laygit na de bakunan giuli muli sa balay nila may bawa namo nga kanang iro ikaw tag-iyag imong gipasagdan, so you will be issued citation ticket and the penalty is 2,000. Subling giila ang mga kapuso program ug personality sa 10th Platinum Stallion National Media Awards 2025 sa Trinity University of Asia. Ang detalye ni Mark Reggie Abella. Giila ang GMA Network isip TV Station of the Year. Ang paboritong kauban sa pamahaw nga 25 anyos na nga naghatag og serbisyo, balita og kasayuran ug kalingawan ang unang hirit nga giila nga Best Morning Show. Gidawat kini sa usa sa mga anchor sa programa nga si Arnold Clavio. 24 oras mo'y giila nga Best TV News Program of the Year. Ang usa sa mga anchor niini nga si Vicky Morales mo'y napiling Female News Anchor of the Year. Ang usa ka programa ni Vicky nga Wish Ko Lang mo'y giila nga Best Public Service Program. Si 24 oras Game Changer segment host Martin Javier mo'y gilang Best TV Sports Program host. Si State of the Nation anchor Atom Aurelio mo'y napiling Male News Anchor of the Year. Ang top rating public affairs show nga Kapuso Mo Jessica Soho mo'y napiling Best News Magazine Program. Ang Eyewitness nga laing 25 katuig na nga public affairs show o naghatod sa matulunanong mga dokumentaryo mo'y napiling Best Documentary TV Show. Mga kapuso, umpisa natin ang balitaan higit sa isinasagawang Samtang, ang Regional TV mo ay napili usab nga Regional TV Network of the Year. Napiling Best AM Radio Station of the Year ang Super Radio DZBB. Isa pa rin sa kaaway. Gawin mo na ang kaparasang. Giila usab ang hit Kapuso Family Drama Series nga Pulang Araw isip Best Primetime Drama Series ug Socially Relevant TV Series. Ang pipila kabida niini nga sila Sanya Lopez ug David Licauco mo'y napiling Best Primetime Drama Series Actress ug Best Primetime Drama Series Actor. Gihatagan usab og citation alang sa Breakthrough Boy Group of the Year ang Kapuso P-pop boy group nga Cloud7. Og kauban nato matag fanang halian ang It's Showtime mo'y napiling Best Noontime Show. Samtang medalit sa usa ka bonggang performance sila Rochelle og Cloud7 sa awards night. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak. Sa buot mamahimong kabahin sa nagunang leading broadcast network nga GMA Network, anay mga bakanting trabaho alang kaninyo. Sa mga interesadong aplikante, mamahimong bisita sa careers.gmanetwork.com alang sa dugang detalye. Mga kapuso, walay gibantay ang bagyo o low pressure area sa sud ug sa gawa sa Philippine Area of Responsibility CONPAR. Apan posible hinuong muuwan tungod sa upat ka mga weather systems na nagpasulabi sa nasod. Matod sa pag-asa, nakaapekto sa extreme northern Luzon ang northeast monsoon o amihan, samtang shearline usab ang nagpasulabi sa eastern section sa northern Luzon. Nagpasulabi usab ang Intertropical Convergence Zone kon ITCZ sa Mindanao ug easterlies o init nga hangin usab sa Metro Manila ug uban pang dapit sa nasod. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, masinati ang katag-katag ng pag-uwan sa Central Visayas, ilabi na sa mga lalawigan sa Cebu ug Bohol.
Posible usab nga uwanon ang ubang bahin sa nasod tungod sa pagpanugdog og kilat. Kami, ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibuk ang puwersa alang sa mas dakong misyon o mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Maayong hapon mga kapuso.